sa pagdawat sa mga bata, paghatag kanila og pagtagad ug pagatiman mao nga bisan gani sa balaod sa yuta dunay protection para sa mga bata, ay bantay bata o ubang pa. Siguro mangutana kita, nganong gitandi man ni Jesus sa mga bata ang gingharian? Nganong ang mga bata mao may makapanag-iya sa gingharian? Siguro kung maniid tag pag-ayo, dili lamang sa ilang pagka-inosente, kundi sa mga hiyas, sa pagpaubos, sa pagdali ra kaayo pagpasaylo, sa dali kaayo pagpahiuli sa ilang mga pagbati ngadto sa kalinaw. May nungdanon gayud siguro masamtang nagkatiguang na ta, nagkadako na, doon na tayo mga kasinatian nga nakapatiga sa atong mga balatian, dili susama sa mga bata. Mao nga ampo kita nga unta makadawat kita nining gasa sa pagkabatan-on diha sa atong kinabuhi pagkabata. Antigong mangayo, antigong mudawat, antigong magpasalamat o madali ra gayud kaayo nga makikiuli sa ilang mga kadula, mga labi na kanatong mga ginikanan. Doon ay mga panahon nga ato silang pasakitan. May mga panahon nga di ta kapugong sa atong kaugalingon. Paano mga bata magpabilin diha sa ilang pagka-linghod o pagka-matudluan. Manay ang bata magud dali ra tudluan. Kini mga may edad na mas kinatudluan nimo na mugahe mas palabi na ang garbo, mo palabi na ang pagka dili mo tuo. Sabi na yun yung mga senior na, mga lola na, lolo. Lisod na kaayo tudluan. Mao na nga, siguro mag-ampo kayo kita nga magpabilin nga ang atong kaugalingon nga sama sa kabata. Dili binata-bata, kundi sama sa kinaiya sa bata. Palihog manindog, masaligon kitang muuli ug magpadangat sa atong mga pamangnahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Mayngon kita, Amahan, kaluoy kami.